Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kaninyo. Mga igsoon, padayon tang mag-ampo nga ang kalinaw mohari na unta sa kalibutan ug dili unta madayon kining mga nag-ung-ong nga mga kalisdanan sa maaning panaggubat ug mga katalagman. Ang gahom sa Ginoo mao ra gyud makabadlong niini bunga sa atong pagkamaampuon. Ug ato sad nga iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato dinhi pinaagi sa ilang pagsigig palit og mga slots alang sa atong mga proyekto, labi nas pagtukod sa atong bag-ong kumbento. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhi kami. Kristo kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Naglipay kami, Ginoo, niining tinuig nga kasaulugan sa kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Magdala unta kini kanamo ngadto sa hingpit nga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Osias. Ang katawhan miingon, ngari kamo mamali kita sa Ginoo, kay gikunis-kunis kita niya aron iyang ayuhon, gisamaran aron iyang bindahian. Tapos sa duha ka adlaw buhion kita niya, ug bangunon kita niya sa ikatulo ka adlaw, ug magpuyo kita sa iyang atubangan. Kinahanglang makailagayod kita sa Ginoo, ang iyang pagpanaw sama sa kasiguro sa kaadlawon, ug muanhi siya kanato sama sa alindahaw, ug sa ulan panahon sa tingpugas. Ang Ginoo miingon, unsa may buhaton ko kanimo o Israel, ingon man kanimo o Huda, ang imong gugma kanako sama sa gapon sa buntag ug sa yamog nga dali rang mahanaw. Busa gipapanton ko kamo sa mga propeta ug gilaglag pinaagi sa akong mga pulong. Ang akong hukom mutungha sama sa kahayag. Ang akong gikinahanglan mo ang gugmang walay paglubad, dili ang mga halad, ang kahibalo bahin sa Dios, ug dili ang mga halad nga sunugon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo,
mao ang gipangayo sa Ginoo. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo, ang gipangayo sa Ginoo. Kaluy ako, O Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa nga akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, og linisi ako sa akong kasalanan. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Kay dili ka mahimuot sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako og hinurot pagsunog, dili nimo kini dawaton. Ang akong sakripisyo, Dios, usa ka espiritu nga mahinulsulon. Usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon og mapaubsanon. O Diyos, dili nimo tamayon. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang ipangayo sa Ginoo. Pagpangmanggihatagon o Ginoo sa Sion, diha sa imong kaluoy. Pinagi sa pagbag-o pagpatindog sa mga parel sa Jerusalem. Unya mahimuot ka sa angay nga anaa sa mga sakripisyo, sa mga halad ug sakripisyo nga hinurot pagsunog. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang ipangayo sa Ginoo. Ang Ginoo maanaag kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sugilon usab ni Hesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tao nga nangadto sa templo aron pagampo, ang usa pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang pariseo naglain pagtindog ug nagampo, nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako
duha ka adlaw matag simana ug naghatag ako kanimog ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maglagot gyud ta aning mga makasasala. Kamo, malipay ba mo og makasasala? Malipay mo og naay makasasala sa imong kinabuhi? Di man mo manubag mga sad-an gid tingali mo, no? Aw na maglagot gyud ta. Pero ang Ginoo dunay panahon nga malipay siya sa makasasala. Di siya malipay sa mga matarong. Muna dinis atong Ebanghelyo kining magsigig ampo, magsigi ba kanig pangadsig rosaryo kada buntag, magsigi ba kanig sige gini siya simba, kay magsigi magadtos templo nya magpuasa pagyug kaduha sa usa ka semana, magsigi pagyug hatag og 10% sa iyang income. Porting ninduta ni klasihas tao og mao ni mga manimbahay o mga parishioners dinhi sa San Vicente Ferrer Parish, porting dakuan natog income, no? Nya daghan tingali kayong tao manimba gyud kay sunang kam kada gyud Domingo mosimba gyud ana. Pero mana kayo dinhi sa ato, kinsa ninyo dinhi ang nagpuasa kaduha sa usa ka semana tas kamot? Oh, way klaro. Kinsay dinhi mohatag gyud og 10% sa iyang income tas kamot? Anay usan isa, duwa ba ka na mamakak. So, basta mga inana, o niya, unsa naman na, bati kay ta. Pero sa unang pagbasa o sa atong santos, sa atong salmo, giklaro Diyos Ginoo, dili ng inyong mga halad, dili ng inyong pagsimba, mao'y akong gikahimutan. Unsa may iyang gikahimutan? Ang mahinulsulon, mapaubsanon, mahigugmaon na kasing-kasing. Mahinulsulon, mahigugmaon, nya mapaubsanon pagyud na kasing-kasing. Na may daghang manimba dinhi, makasulti lagamay ang pari, suko dayon. Bisag wa gitumong, himuon yung personal ang isultis pari. Mo nang dunay ni report nako ngadto sa atong higher authority kay ako kuno silang gipakauwawan dinhi sulod sa misa. Wa ra ba jud ko kailan nila? Wa sad ko mag-mention sa ilang unsay gibuhat nila dire. Gid general ra to nako sulti nga ayaw mo glingko diha pataka sunod mo sa atong assurance. Ana nya pirmi kuno silang musimba. Mga faithful church goers kuno. Ang resulta, ang pare gisinghagan. Gipakauwawa na hinong pare, imbis wa to mensyona ang ilangan, ang pare gimensyona Ginoo og report ngadto sa authority. Huna pang ikiha ngadto sa korte. Ana, mo tong pag-atubang na mo dito akong giingnan, nahigugma gyud kay ko ninyo brad, sister. Wa jud ko'y tumong nga akong pakauwawan ang akong parishioner.
Gani ako mong giimbitar with smiling face. Palagod ninyo din igon. Lain-lain mong lingkod. Inon ta mo ganiha. Di ba ga-smile man ko ninyo. Terno yun ko. Niya, unsa na pakauwaw din na. Okay, wa man sa lingkori diyan atubangan. Hindi ko. Dito mo sila lingkod daplin. Patos ba yun? Dili. Smile. Nya di sa mutuman na. Sa may sakit sa tiyan ako. Di rin padayon ramang kong misa. Uy, gihimog yung personal. Nga naman, kay ang kasing-kasing mapahitason. Ang huna-huna paggarbuhon. Daghan taan na din lingi anay mong tupad. Ing pirmi kang malipay yung pader. Ing labi nagmuhisgot na og slat, palit og slat, malipay ra ka ana. Sus na ini text na ako. Na daghan ay pipila mo text na ako. Ikaw pader, naong kag kwarta. Kada nimo wali na agi ng slat. Nako, sa una-una, gipugos day kag papalit. Jud ko mamugos nimo nya ikaw buangon ra ba ka wa sa kay palit-palit unsay labot na ko sa imong kinabuhi. Total kana sang slat nga inyong gipalit wa man sana nako gisud sa bulsa, mas dako pa mangani ko gipalit og slat kay kaninyo. Kinsa ninyo dinhi ang mopalit og slat labing minus na po ka slat kada semana. Ta sa kamot. Ako manghambog yung ana. Labing minus na po gina ka slat sa akong paliton kada semana. Out of my stipend. Dili gikas kolekta ninyo stipend kana bang suhol sa akong pagbarog-barog ug pagdupa-dupa. Na maginay stipend ang pari, roll man na simbahan. Makadawat man sad ko ana. Usahay madako-dako man sad, pero kuhaan ginanakog na po ka slots equivalent to 10 slots to 20 slots kada semana. Sukad pa ni atong 2020 nga namaligya kog slot. Mauna na'y akong gibuhat. Nagtuo mo gisud ko na sa bulusan. Pero daghan sa kayo mo text, Father, nalipay, gugay ko ng imong slat-slat. O kanang imong wali, Father, pirmi gyud kong maigo. Pero lipay kay ko nga nakamatakos kamatuoran. Kay 20 years nami, 25 years nami, napaganin mo yung 30 years naming nagpuyo sa akong bana, civilly married. Karon pagyud ko nakaamgo, Father, nga dako dining sa muna magpakasal nami, Father. Pwede ka na lang, di na lang ka ng paso-paso. Naku, pwede kayo. Basta na alay itunol, pwede gina. Kana bang, pahalipay ba? Sa unsaon mo na, Father, naku, kontaka lang among opisina, kontaka lang sekretary, giyahan na mo unsaon na pagpakasal, na wa na ng paso-paso, wa na ang mga hikay-hikay. No. Bayad ra mo piso ngadto 1 million, depende ra na ninyo. Ana, daghan kayo naghimo ana karon kay nakaamgo sila. Na pag ganito murag lipay kay ko maghuna-huna, ingon din siya nako nga, Pader, nipalit ko nimo slots niya, dili baya ko Katoliko. Pero lipay kay ko maminaw sa imong humili. Makaamgo jud ko nga naay Ginoo. Gibutangan pag gusto mo, I love you very much, Father. Nagula, patay ko. Balhin jud ko anig laing tinuhuan. Ana ba, anay musaway na sa imuday. Ngano man ako di siyang giingnan, usar ako ka dili angayan nga instrumento sa Ginoo sa pagpaabot sa akong sa iyang mensahe nga ninyo. Usa sa ko kadakong makasasala. Gigamit lang ko sa Ginoo bisag dili angayan. Palagod anang sundang, di man namudot ang sundang usahay kay habulan. Pero o gamito na sa usa ka tawo, unsa may iyang buhaton sa sundang? Iyang bairon. Siya maghago og baid aron magamit. No? Pareha ng lansang nga nagbawog. Di naman na pwede duk-duk ilansang. Pero kung gamiton gid na sa panday, unsay buhatos panday? Tuliron, basta maayo man kay mong musabot ana. Pero kung ang lansang dili musugot kay gabaog na siya, inigtulid mabalik, ilabay sa kaning panday. Way ayon, balik man.
Pasabot ni supak ba? Wa mo paubos, wa mo uban. Nasa na idaghan din ninyo? Kamo mga buangon, mamo parihara man ta. Mga bakakon masan mo dagko. Di ba? Mga hambugiro masan mo, mga daw masan mo, mga isipan masan kay mo. Parihara man ta. Pero ang Ginoo kada adlaw, kada nato simba, sige jud ingon pagpaubos ang kuna imong sa. Ang kuna imong sala. Nya ayaw na nag-usba. Mahimo ra lagi na. Mahimo ra gina. Ako'y tabang nimo. Ikaw, di madaoy, dako na kay ni akong sa. Ang Ginoo, naapa ba imposible nako? Gikan no pagpaubos. Mo to'y gihimos tax collector. Gisalikway na siya sa katilingban, mo itong nagpalayo na lang siya simba kay uwaw man kay mong paduol. Pasiplatan man siya sa mata, simba-simba ni panuway dako. Ganana mang mga tao, mo itong dito siya sa layo. Pero di gani siya muyanghag kay basing makita niya ang mga mata ba nga condemning eyes ba sa mga tao nga tuwa sa simbahan. Nabi na daghan mga condemning eyes. Mo itong magduko ra siya. Pero ang iyang kasing-kasing ni saka ngadtos Ginoo, pukpok siya siyang dughan. Ginoo, kaluy itaon ko kay usa ko kadakong makasasala. Kanara yang gisulti. Pero ang iyang kasing-kasing daghan na kay ito gisultis Ginoo. Lord, nagbasol nako ani akong sala, kining akong pagpuyo-puyo. Lord, ako naning hunongon, iguli ron ako, din ako mopuyo tupad sa akong bana. Ana. Nasa mo ka mo tupad adto na ko sa akong lula. Na ini-text na ako, Pader, unsa may akong buhaton nga sobra naman sa 20 katuig ming nagpuyo. Pero Pader, mga pila to katuig, mga 5 o 8 na katuig, nawa na kuno sila maghimo anang pakighilawas kay nasakit mang iyang bana. Na diabetes man. Kana ko nung madiabetes, wa naman ko nung ginay mahimo. Inako, siya, unsa may buhaton pa din, pwede na ko mo kumpisal, pwede na ko mo kalawat, nako, 3 things to do. Basuli ang imong sala nga nabuhat. Ilhag yun nga sala tong pila ka tuig nga nakigpuyo ka. Ikaduha, biyae ang maong buhat. Dumti ang maong buhat na makighilawas ka sa lalaki o sa babae na wa mo'y kasal. Condemn, hate that action. Haron yun imong mapamatud-an nga you hate that action, ayaw nagyog tupad o higda sa imong bana o sa imong asawa. Bisan pag masakito na, kaya ang kamot anak di pa man na masakiton. Awa mo kasabot. O lagi na. Pasabot hastang huna-huna usma dili lang kay ang physical sit up, hastang huna-huna, hastang kasing-kasing kay ang gustos Ginoo mahinulsulon na kasing-kasing, dili lang physically. Wa naman mi Pader, wa naman mi kay masakito naman o lagi. Pero unsa may inyong pagtagad sa usag-usa banag asawa gyapon, hate that thinking. Kaya di man mo tinuod nga ba nag-asawa, kaya wa man mo'y kasal. Sa imong kasing-kasing, usbagin na. Og anha ka diya, pwede nang mangumpisal. Nya, pwede na ka mo kalawat. Pero tungod lang kay paralyzed, o niya, sige lang yapon mong tupad og higda, mura lang yapon mong husband and wife, gakos lang yapon. Mura lang yapon mo ana og gadua-dua sa Ginoo kay ang kasing-kasing wa man mausab. Maura sad na kamo usban na inyong kasing-kasing pamalit na mugslat kamo wa kapalit. Ay pagsigig hunahuna nga ay pobre man kay ko, lisod man kay kustanan. Naman gani ni palit og slat kay nagpasalamat kay ang iyang papa magsigig tanaw sa akong humili niya na usap. Anak ra ni siya mo tong nagtrabaho ba ni siya, nipalit siya duhap tingito kaslats kay ang iya tong pasalamat nga ang iyang papang buangon kayo sigig tanaw kuno sa akong misa na usap.
Naku kanindot ana, nya pilaron kabuk na nga usab dia sa inyong silingan. Palitig slat. Na kay silingan sige lag panari nya karon mo tan-aw sa akong misa o na manari. Pasalamat sige no, palit og slat. Ana, unya unsa may mahitabo, nausab ang kasing-kasing, nahimo na kang church-centered dili self-centered. Kay kasagaran gud nato mosimba kay mangayo sa Ginoo para sa kaugalingon. Wa mosimba aron mohatag sa kaugalingon para sa simbahan. Si Kristo mianhis kalibutan dili aron mangayo nato, kung dili aron mohatag og kaluwasan. Ug unsa iyang gigamit, ang iyang kakabus gigamit niya pagluwas nato. Muna diri sa atong sa ani kanibang pagbasa, sa unang pagbasa gi ingon gyud sa mga tao mamalik na tas Ginoo, dili na ta magpakagahi sa ulo kay nakunis-kunis ta tungod sa atong pagkagahig ulo. Sagdi lang og mga matay ta igbalik na to sa Ginoo, total sa ikatulo ka adlaw iya mantang banhaon. Si Kristo sa iyang pagpuyo subay sa Ginoo nga pagtulunan, gipatay gid siya. Ana gipatay. Pero wa siya mahadlok niya na. Kay nga naman doon na may pagkabanhaw. Nakita sa dinhi, ako sad patyon juguani, siging baligyag slat, siging walig. Patyon yun. Muna, kiha, napayuban. Adi man to kiha sa korte. Kiha lang sa church authority. Naiuban, magsigi og bash nako sa social media. Na sa uban, mudaig. Mao ginitong agian. Way siguro, patyon na gini physically. Pero angay batang mahadlok, dili oy, naay pagkabanhaw. Unsa may pagkabanhaw karon sa akong kahimtang, mahuman ra gid ning mga project. Sige palit og slat, biay lang ninyo. Sige mo yun, nasad, slat nasad. Tanawa di ba, mubarog ning kumbinto, mubarog ang kaning mga structures na to dinhi nga kapuslanan kaayos katilingban. Na makaingon gyud mo, salamat sa pagpabagag naong ni Padre Siano. Kay nahimo gyud ni, kay guwap ato magpabagas naong. So suwa gining niya, inyo na lang kung duaw-duaw dito sa akong nitso. So si Anhing Siano. Kani pari biya ni sona na. Ang perti ani mo baligyag sila. Mana? Di ba? Tanawa karon, di ba? Nanatay halin. Pila ni atong halin? Sa atong SBF DAG, nanatay 9,740 kaslats na halin. Pakpak. Nindot ani. Ang ato sang special slot nga GPHJ para sa atong pista o sa Holy Week na nasa tay halin nga 2,803 kaslats. Pakpak ya po. Kani ato ginisigyag kwenta kay pruiba man nga duna gyud mga tao nga nahigugmang tinud-anay sa simbahan. Di mo ila sa krisis sa kalibutan, dili mo ila sa krisis sa ilang kinabuhi, dili gani mo ila nga sila nag-ungaw nas kamatayon kay stage 4 nas cancer. Smiling kay ignaong ang nianhi dinhi pipila ka adlaw ang milabay, nagpalit og slat. Niya nagpa-picture na ako dire. Niya smiling kisig na siya, Pader, stage 4 na biya ko. Nako, ha? Siya, stage 4 na ko. Katanaw ko siyang naong, mura mag-Y stage. Mas nindot pag naong ninyo, tanaw. Kamu din nga, ano yung stage 4? Mga kusmot, kay naong inigsod. Kato siya nagpa-picture, stage 4 na biya ko, Pader. Pero ay, okay ra, oy, ako ginang gidawat. Prepared na ko, Pader. Nako, sus galakaw lagi siya nga to, gatanaw ko ba? Stano, ako kay mas stage 4 no. Mo smile baka kung sama katamis atong maong smile. Lingi ay mong tupad. Na malipay pa ka og stage 4 na ka. Angutan na. Nya, labaw tanan. Mupalit pa ka kag slat og stage 4 na ka. But lang, congratulations.
Pero naagi mga taong nakahimo ana. Nganuman, kay kun ang Ginoo malipay nato, lipayon sabtas Ginoo. Nya ang kalipay nato dili mapapas sa mga problema, sa mga kasakit ug mga sakit bisan gani sa kamatayon aning kalibutana. Basta ang Ginoo pasudlan natan niya nang gitawag og heavenly joy, the joy that the world cannot give, matud pa ni Kristo, mapapas kining tanan natong problema o kahadlok sa kalibutan. No? Pero ang imong kalipay naaragis imong asawa, naras imong kwarta, naras imong bahandi, naras imong dungog, naras imong naong ang imong kalipay, naras imong buhok ang imong kalipay, naras imong kilay ang imong kalipay, naras imong gadget ang imong kalipay, naaragis imong bisyo kanang sugal, inom ang imong kalipay, kanang maong kalipay maghatag nagdaghang problema, daghang kabalaka ug daghang kahadlok. Kay gitawag ra man na siya kalibutanong kalipay. So lipaya ang Ginoo pinaagi sa atong mahigugmaon ug mahinulsolong kasing-kasing ug punon sa tas Ginoo sa tinuod nga kalipay. Manindog ta. Mga igsuon, uban ang mahinulsulon, mapaubsanon ug mahigugmaong kasing-kasing, malaumon kitang mudangop sa Ginoo sa atong panginahanglan ug moingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan mahimong siguradong dangpanan sa mga makasasala ug sa mga sinalikway, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga publikong alagad magpakitag linaing pagtagad alang sa mga kababayenhan, mga kabataan, mga ilo, mga idaran ug sa mga walay puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga lig-unon ug hugton sa mga matuohon ang ilang pagampo o pagpinetinsya, ilabi na sulod nining panahon sa Kwaresma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo sa ingon magmalaumon sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam sa kahayag, kalipay ug kalinaw didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Amahan, nagasusi ikaw sa among kasing-kasing, niining mapaubsanong paagi, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paglayog paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa katuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, gikan sa imong kaluoy, nadawat namo ang imong mga misteryo, nangamuyo kami nga makapasidungog kami kanimo ingon sa angay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manao sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug watara. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay, uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy,
dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ako angay nga mapalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa ngalan kamu makapuno nahiusan sa pag-iuman nagabuhat kamu sa akong isugo. Ug ako kaninyo makiguban. Ug ako kaninyo makiguban. Dadang ako kalinaw. Magampo kita. Itugot o maluluyon nga Dios nga sa kanunay among hatagan sa matinud-anong pagtahod o kalawaton uban sa makanunayong kasing-kasing ang imong santos nga mga sakramento. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni kun kita makalipay sad sa Ginoo. Pinaagi sa atong mahigugmaon ug mahinulsolon, mapaubsanon nga kasing-kasing. Salamat sa mahigugmaon natong kaigsuonan nga mipalit sa atong mga slots para matuman ug makabot ang katumanan sa atong mga proyekto. Sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga slots or SBF DAG, nahalina na ta og 9,740 slots, naapay 66,260 slots nga available. Nga sa ato sang God's Protection, Healing and Joy or GPHJ nga slots para ni sa atong annual fiesta, special slot ni nanatay halin nga 2,803 ka slots, napatay 42,197 slots nga available, tag 100 pesos per slot. So mahurot ka ni dili sobra pa, ambisyoso kay mo ha. Pero siguro mahitabo ginay ngano gud taong dili. So atong pakpakan ang tanang namalit ni ini. Salamat kayo sa Ginoo inyong kamanggihatagon. Niya mao gihapon magngandam ta para sa atong Holy Week
Nya pasensya na mo nga naay mo medyo apike diha ang atong atubangan kay gitaod ang atong bag-o nga drainage culverts ipamutang nya basin pag mahapsay na para magamit nato ugma ang mawatay sabot kayo nya kadto sa di akong gi-announce si Brad Rocco atong gihimuag balay gamay ana ni Simbas Brad Rocco sa loyo atong pakpakas Brad Rocco. Brad. Ari ra gitaw na siya loyos una niya usahay tabunan na siya sako raincoat igkauwan. Ya, karon na siya dihay nindot kayang butanganan. Kamo usa day mo request ni Brad Rocco Ingin ko na sige din siya pangandoy request po siya og sa to Brad hayhayan butanganan sa plato, butanganan sa sabon, napag-altar nga gamay, niya request siya radyo nga FM AM, ay na ba? Nasa dili pa mamatay, may na makatilaw tani ato mga kuan. Pero ana siya, mo na pag hatag og higayon sa tanan kay Synod of Synodality maganing simbahan o Synodality man wa gyoy mahibilin ang tanan makatagamtang gyud sa kaayo ug hugmas Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.